Sama na lang ni Charlie Kit Arcelo, tagalungsod sa Liloan dinhi sa Sugbo. Nag-viral di siya rong bag-o gumikan sa iyang mabugnaw ug maanindot yun kaayo nga tingog. Wondering what you would say, hoping you'd understand it's not a role I usually play. Don't speak too much of what's in love, but you both in your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep our love could be. Daghan kayo lang na-inspire sa tingog ni Charlie Kit. Ilabi na ning panahon sa pandemya kay naghatag kini og kahupay kanato. Sa partner next nagpamatuod lang gayud nga hashtag pampa-good vibes kini talento ni Charlie Kit, di ba? Tato na siyang ma-interview sa abot Yes. ng adlaw no. Sayran ang iyang istorya partner. Sa ato mga kapuso diha nga adunay pampa-good vibes nga mga videos, ubaka mga hulagway mamahimo kayo nga itag ninyo og inyong isend dinhi sa atong FB page GMA Regional TV Live.